Oh, ikaw rin mawawan na yo. Kamay mawawan. Kay kamoy di mamayad. Unsa man mo? Tuga-tuga di lang mo patuga-tuga ang tagamit ang laki oy di maging anak di mo nga managan man di mo naguman. Ha? Di lagi may Mamayad mo, oy. mamayad yo kay gamay kay kagluso. Bayad, boy! Mayad mo ba? Ani maling mga bayuta ay. Di mo bayad din noon. Gusto din mo ginukuray ha? Sige, tagaan mo yung gusto din mo mayad. Ano man? Alit, alit. Di na to kapas na to yan soy. Yan to kagukod na to yan. Alit. Nagpabukod pa magmaayon ako mga animes mo mga bayuta mo. Pamayad mo oy. Kung sa man taon mo tuga-tuga mo panggamit niya di mo mamayad. Kanahirang na yung mga bayot makulatahan kaya di mo bayad ng human. Kung sa man taon mo bayad oy. Sig tudlo-tudlo. Uy, gipaningot rin ko ninyo. Ginukod. Uy. Ay sig lingilingi. Ay mo sig lingilingi dia. Ay mo sig lingilingi dia. Bayad oy. Uy. Sama mga nangamang na mo bayad ba? Ayaw, di ma. Papoy ba kayo? Tuga, human mo malipay karon may sige mo ging anak. Dali ba? Bayad, oy! Gamay man to mo ha. So gamay. Gamay nga gaganhangad pamgani ka. Pati nga hangad pag duslak na ko nya karon may ingong kagamay. Bayad, oy, bayad ba? Ikaw bayad. Ikaw mag... Baho kayo. Ha? Sa baho? Baho nga pertim ganin mong tamos niya. Baho may karon. Pagsulti lang mo kung namay kabayad uwa, masidi kay dagang kay mugrason. Pamayad mo. Kamataon mo eh. Human mo malipay og kanang malamian. Perti ra pagka bati ag itsura yung mga keyboard niya. Karon magingana mo bayad oy, bayad ba bayad. Gamay man to mo luso. Yeah. Gamay karon samantaon mo eh. Mi. Kasi pag kay tik tabon-tabon, kasi tabon-tabon. Ay ana nang naong ana nang. Sus! Wait, pag ni bayot nga upaw samtaon no eh. Kamu ba? Hindi mo balik mayad ha? Kay bayad mo ba ng laki? Oy, Kung bayad, uy. Mga laki. Kamong duha mo'y bayad. Pero magtutod man hinon mo. Di gani mo mamayad. I-post ko na sa social media. Ay, pag video-video ya ay nagpakawuro man kaya. Ako na may pagkauwaw nga kamo, may pagkauwaw kay di mo mamayad human yung gamit sa laki. Naunsa man tong pamayad mo oy? Di mo bayad kuya oy kay luag man kayo to. Luag. Naunsa man taon mo luag na tara inyo ha, inyo may parting luag ha? Pamayad mo oy. Oh, ikaw rin mawawan na yo. Kamay mawawan. Kay kamoy di mamayad. Unsa man mo? Tuga-tuga di lang mo patuga-tuga ang tagamit ang laki oy, di maging anak di mo nga managan man di mo naguman. Ha? Di lagi may Pamayad mo, oy. mamayad yo kay gamay kay kagluso. So, kapuya anang balik-balik anang gamay oy. Pamayad lagi mo bayad inyo ha kay kamo ha. Nagsabot pa ba among duha nga 2.5, 3.5 bata gani kung gusto gipahangyo ta mo sa kalibo. Ya karon managan may naghuman. So, ang taon mo oy pamayad mo oy bayad ba? Bayad bisti. Di ko bayad oy. Bayad ko ana nga. Baho mo ginang tik-tik bayot. Perte pag yung lipaya pariha lang mong duha da. Kung taon di bayad mo ba sa di mo mayad sa may gusto niyo ha. Sa gusto niyo gigi. Hoy! Animal yung mga bayuta eh. Human malamian ni nagamit, di pa mamayad. Manghinaway pa yung gamay. Manghinaway pa yung gamay. Manghinaway pa yung gamay. Subscribe lang sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.